Kining atong ebanghelyo mao ni ang famous kaayo nga istorya sa Bible, the Good Samaritan. Nya kining Samaritan kaaway ni by race and culture sa mga Hudiyo. Ang gitulis nga hapit na mamatay usa ka Hudiyo, miagi ang duha ka Hudiyo, pari og Levita, niagi lang, ila ginang kadugo, wagi siguro ila patong silingan, niagi lang, wagi yun mutabang. Apan kining Samarianhon nga dili gyud unta ang ayang mutabang tungod kay kaaway man sila by race, pero doon na siya kasing-kasing nga Diyos nun. Mo nang gigamit ni Jesus ang maong pasumbingay. Kining kasing-kasing nga Diyos nun, mao ni ang tinuod na kamaong mohigugma. Pero kanang kasing-kasing nga tawhanon, di na kamaong mohigugma. Giing na ang imong tupad, lingi aing na kanang imong kasing-kasing kamaon ang mohigugma. Ha? Unsa man di ay ang gugma nga mausad ni ang ebanghelyo, ang sentro sa ebanghelyo, the gospel of love, the gospel of God. Kasing-kasing ni sa Ginoo, kay God is love. Nya kun ang sugo gugma mo ay kinatas ang sugo, then ang taong nagsunod sa Ginoo mahigugma gyud. Nya kinsa may unang higugmaon, basta Ginoo gani pagbuton, ang unang higugmaon kana gyung labing nanginahanglan. Pwede sa nang tawgo nato og labing ubos. Katong gi-announce ni Father Alex Kula nga anawim ang mga kabus, mga sinalikway, mga biniyaan, mga gidaog-daog, mao nay angay higugmaon. Gilain na sang lingi sa imong tupad na mohigugma kag drug addict, na kuno mohigugma kag addict, kanang mga gikas prisuhan, siga kay mata, daghan kay patik, niya tulisan pagyud kayo, mahigugma mo dili. Kung maunay kulatahon sa inyong silingan, unya nakuyapan, gibiyaan inyong atimanon, dadoon ninyo sa inyong bay, aron ini kaulian na tulison dayon mo. Zan, okay na ninyo? Awa na, so good na kuan, dadi sa namada pa dire. Mao na niingon si San Pablo sa atong unang pagbasa, doon na gani musangyaw ninyo lain nga ebanghelyo, lahi aning among gisangyaw nga original, bisan pag-anghel ang muanhi, bisan paganig kami mao'y muanhi, pero tuiso na mo ang among original nga gisangyaw nga ebanghelyo, i-curse na, tungluhan ng maong tao. Karon ang kalibutan ingon ana na biya, atong unsa nang termino ana sa English, water down, murag imo ato bang giusaba para nang kung tamparuson imong pikas aping ipatamparos ang pikas, ato naman ang giingon adili sad na, di man na literal, parabol ra man na siya nga imo gyung pasayloon. Unya ang iya ding literal meaning, si Kristo gitamparos man gyud to, si Lorenzo Ruiz gitamparos, sila San Pablo gikulata man gyud to, sugot ra man. Nya ato ding usbon adili oy, naa man sad tay katungod, na baya tay human right, ano ato bang i-water down ba? Di ta mag-divorce, waay divorce, kay matod pa ni Kristo ang gihiusa sa Dios dili buwagon sa tao, sa case to case man sad na siya, kay wa na gyud lisod na gyud kay tanan ang man sad
isugal nimo imong kinabuhi, ang imong kaugmaon, isugal nimo ng taong wa nagiayo. Nihay naman itong giingon ng Kristo, the greatest love one can offer is to lay down his life for his beloved. Ang labing dakong gugma nga ikahatag, ikapakita sa usa ka tawo mao ang pagpakamatay para sa iyang gihigugma. Asa naman to? Wa na. Kanasang moingon si Kristo, kung buot yung kang makaangkon sa gingharian sa Dios, pauli sa inyo, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos ug baangko nimo ang gingharian sa langit. Moingon na sa dang kalibutan, dili sa nga. Gatinarong ko ta sa atong kinabuhi. Nalipay biasang ang Ginoo biya gihatag anang grasyaha. Nganong imo naman hinuon ang ipamaligya, ipanghatag. Daghan kay tag mga rason nga atong usab-usabon. Gilingay mong tupad, inawa kay giusab sa pulong sa Ginoo. Dunay duha ka paagi sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Naay gitawag og radical, naay gitawag og mediocre or mediocrity. Kanang tunga-tunga lang ba? Mediocre. Unsa man ang mediocre? Depende ba? Unsa man ang radical? Og unsay gisulti, tumana gyud. Kinsa ninyo dinhi ang moingon, ako Father, radical akong pilion sa pagsunod sa Ginoo. Taas ang kamot. Wa man. So automatic mediocre, anak ka sa mid. Nakastunga-tunga. Niingon si Kristo, kung dili kayo kainit, dili sa kay kabugnaw, isukat ka. Kung dili ka yes, dili sad ka no, iya kasiyawa. So ang mediocrity, mauna siya'y makapaimperno. Ang radical, maunay makapalangit. Muna sa pagampo sa Santos nga Rosario, ang mga Kristiyanos sa dihang nakigasdang sila sa ilang kaaway, tanaw nila pildi gid mi ani, katong Battle of Lepanto ba, pildi gid mi ani sa kalidad pa lang sa barko nga gigamit nga igugubat, dihado na gyud ang mga Kristiyanos. Og sa mga tao sa gidaghanon sa sundao, dihado na gyud. Makig-away ta o mo surrender? Matod pa sa mga Kristiyanos, makig-away ta o mo surrender? Og mo surrender ta, ilan ang sakupon ang tanan natong teritoryo, malusno ang simbahan sa Europe. Og ang simbahan kay wa pa man to kaayo mo spread gyud whole world, o pa mga ito kaabot diri kay 1571 ang nakaabot na tingin ito diri. Malusno gyud kay sigihan naman tog lotos og makuha na ang stronghold. Ang stronghold biya nato diha biya sa Europe. Saman mo surrender o magpakamatay tani? Ingon dayon sila murag si Pope sa tinga nato. Sa to papaha Pope Pius the Fifth, ningon siya, musukol ta, atong ipakita nga wa ta magsalig sa atong tawhanong katakos, misalig tas Ginoo. Ang tanang Katoliko, bisan pagwa din sa Europe, iyatong gi-announce, magampo sa Santos nga Rosario. Hastang mga sundao, magampo sa Santos nga Rosario. Ug makig-asdang ta, dili tungod kay ato silang patyon, kay galagot ta nila, kung dili atong ipakita nga ang kusog sa Ginoo naa nato, dili ang kusog sa tao. Ug tuod man, mautoy pinakadakong defeat nga na-experience sa Ottoman Empire. Daghan kay sila mga gipang-conquer nga mga gingharian o mga nasod. Dito sila naka-experience o grabe kayo nga defeat. O gikan ato nag-anam gid sila ka weekend.
tungod atong murag uwaw unya nakaingon sad sila dili man dayta invincible, mapildi man dayta. Nya gibutang dayon sa comment nga dili to siya gubat gyud nga pinatyanay kung dili it was more on moral and spiritual battle. Kana bang ang atong dako og lig-on kay kaaway dinis kalibutan mao man gid ang yawa. Ilingiyay mong tupad ing na nakabuntog ka sa yawa gahapon ba kabuntog ka sa yawa, wa ka makayaw-yaw, wa ka makahuda-hudag dautan, wa ka makahunahunag makabuhat o mga laway, wa ka kapamakak gahapon, wa ka masuko. Maigo nga ni taani sa ito pa buntog na ta siyawa niya kusog ra ba kitang mingon tao ramang kita father, tao ramang kita bisan gani kanabang kita ba kitang nagsimba karon dire ato man ang gamiton tao raman ta di magina nato malikayan saon magid makasa magita kay tao raman ta mo surrender na ba mo surrender pagampo sa santos nga rosaryo. Unya puyi og sunda ang mga misteryo sa santos nga rosaryo. Og dili ka makapuyo anak karon ugma, og di pa gyud makaya ugma sunod ugma. Sige gyud puyo ayaw paghunong sa pag-ingon. Aw man kita, masagdi kita kayaw-yaw ng mga buangon kay nang sa man gyud. Ana, ayaw. Pakigubat mo nang kakpabitaw dinhi gi-promote gyud na kong Legion of Mary. Congratulations mga Legion of Mary kay gubat ginang Legion of Mary mura kunog kasundaluhang hinanay alang sa gubat pero gubat nga espirituhanon dili lawasnon gubat ba maura sad na ang atong kalisod kining mga sala nga ni aron sa atong nasod karon ting eleksyon na ra ba gimok na sag maayo ang mga makasasala ang atong mga leaders kunuhay nga nang-apply aron atong pilion mahimo na silang tanan nga murag mga karnero silang tanan magsulob na silang karnero nga nindot jud kay sila tan-awon mura sila og concern kaayo natong tanan hala adto gina sila sa labing ubos katong mga hugaw mga pobre mga tuas bukid tuas mga sa nang ilang tawag sa Tagalog liblib. Adto gina sila dito, mangaon, motipon dito kaon, kuno pa picture tabang anang mga tabangonon. Maglisod na tag-ila. Kung kinsaani ang tinuod kay pulos naman sila karnero. Pero daghan dihang nagmaskara. Wa gay siguro ang tanan nagmaskara. Mo nang ayaw kumpiyansa. O kung saon man nato pag siguro na kining tawhana posible nga tinuod gyud ni siyang karnero mao nang tawgo nato og tan-awa ang track record i-background check bisan gani sa mo-apply kag kompanya kuhaon man daytong imong mga previous employment nya i-investigate ang imong track record unsa may natabang nila sa atong nasod sa ilang paglingkod kay kasagaran na nila nakalingkod naman sa posisyon unsa may ilang nahimo nga matan-aw nato nga hangtod karon nakahatag og kaayuhan sa atong nasod kay kaning ebanghelyos Ginoo nagtudlo ni nato pagbuhat og maayo ngadto sa atong katilingban dili sa kaugalingon pero mao gani nanaghan ang ilang bahandi mao gani nanaghan ang ilang mga kahilayan ang ilang mga bisyo samtang naglingkod sila adi na lang sana nato pilion na naman nya ang nakanindot karon kani nga maong eleksyon naa natay social media tinuod na daghang mga trolls diha pero sa sige ginatong kuan na magi consistent natong makita kay mao man ni nakanindot karon kay dili naman ta mataptapan kaayo kay naa may mga daghan kaayong gibutang gakatag na diha kamao lang tang mo check sa mga genuine o dili genuine pero my point is
Tanawa ang track record. Lingi ay mong tupad. Pangutan-ay na, kumusta imong track record? Unsa may imong agi? So far ba, karon? Tiwasono naman ka. Ang uban, kumustang imong agi? Gasigi ba lang kag pangayo sa Ginoo? O sige kag panghatag na karon? Kaya o magsige lang yapong kag pangayo, sige lang yapong kag pangandoy para sa imong kaugalingon, you are satanic. Yawanon ka. Mapahimuslanon ka. Pero gasigi na kag panghatag karon, sige panghatag samas gibuhat sa mga apostoles, gibuhat nila ng Mama Mary, gibuhat sa mga santos, nga wa na sila paghuna-huna silang kaugalingon, wa sila mahimong dato dinis kalibutan. Matod pa ganing San Pablo, nahimo ming kabus aron kamo madato, kami nagantos aron kamo malipay. Ana ba? Kana tinuod kang leader. Muna, kamong gasigig palit og slot, congratulations, nindot na mog track record sa matas Ginoo. Pero kamong nihunong nagpalit og slot, basig na miligro na mo. So, palit lagi ni atong slot, ha? Dako-dako na ba ning atong halin, pero kuwang pa lang. SBF DAG, 40,417 ang atong halin. Napay 19,583 ka slots na available, 500 pesos per slot. Kamong na ay 500 pesos karon, og inyo nang ipalit og slot dinhi, itarong lang sa padala, no, dili madto sa scammer. Og inyo nang ipalit karong adlaw, makahimo na sad mo another good track record. Mingon ka, Father, igpapalit ba yaon tanin akong pagkaon? Unya, inigkaon na nimo, iguman ana, unsa may imong track record nga napakita para sa kaayuhan sa katilingban. Basigwa. Pero imo nang ipalit, makatampo na sa katumanan sa atong proyekto. Niya ang atong CTU kaning atong gamiton ros kapistahan o sa nakapanghatag naman tag mga bugas, 32 ka chapels na to, mga 3,000 ka pamilya ang atong tagaan ani. Ato pa nang i-account og pila na atong natagaan ka pamilya. Nanatay halin nga 19,912 ka slots, nya 50,088 slots pa ang available sa CTU Tag 100 pesos ra gid ni. 100 pesos. Ang tao nga naningkamot paghatag pagpalit ani 100 pesos, bisag kada adlaw pa makapalit siya kung maningkamot lang. Nya mingon ka mamatay sa kuana, Father, naa kay good track record, namatay kas pagsigig hatag. Mao ni ang kinaiya sa Good Samaritan. Ang iyang tumong biyahe, pagkakita niya sa iyang kaaway nga hapit na mamatay, mihunong siya. Iya usang gi-cancel ang iyang biyahe at least for 24 hours. Ug iyang giatiman kadtong iyang kaaway nga hapit na mamatay. Iya pagyong gidala sa usa ka balay, iya ditong giserbisyuhan og overnight. Niya pagkahuman ibiyahe siya pagkaugma, iyang gipiyal sa usa ka caretaker, gisuhulan niya o iya pagyong giingnan, kung kuwang kining akong gihatag, at imanalang gid siya, ilista lang ang kuwang kay inigbalik na ako, taplan tika. Pasabot, gilahos gid niya babagatiman ang iyang kaaway, dili lang nga naulian, kung dili giayo gyud. Mao sad ni ang ato nakatukod na tagkumbinto, pero naapatay bayronon, lahuson ta gid ni. Lahuson ta gini og bayad, no? Napa may mga 19,000 ka mga slots, ato kining paliton tag 500 pesos kining SBF DAG. Nya karon nakasugod na ta. Nahuman na ang World Youth Day, mga 500,000 atong gasto. Nahuman sa tong Mother Mary nga feeding. Karon nanghatag na sa tagbugas, ini ka November, maghimo na sa tag
mga balay, sa mga ni-apply karon nga atong na-assist, lahuson tagid ni. Di ba? Sige lang jog palit. 50,000 pa man katag 100 pesos. Pasabot, dili nato hunungon ang paghatag og kaayuhan sa atong katilingban dinhi sa simbahan hangtod gid ta mga matay. Last nga lingi, ingna, till death do us part. Ingna. Ingna, till death do us part. Ni Cosmo naman na inyo mga naong. Sige na.